Hello mga kadudes, good morning! Balik na naman tayo dito sa Farmville. Yan. Dapat dali sa mental hospital. Ha? Bilis lang katong iyang kuan. Pangkid. Papanit dong. Panitin na ito. Ano sa impa panit? Wala ko na. Ano panit? Hindi na mautong. Wala pa yan. Oh, tara. Mukbang kami dito. Hello. Uy, wala na ni. Dali mo bilis. Bawa ka ko. Sugod na. Pareho ko ka. Karon pa siya kadungog. Bang sili sa balay. Katong violet man yang gusto. Ah. Dito na lagi ta. Wala man dito dia. Oh, guard na ba ito? Gusto ko ba to? Ice cream. Ba? Gusto ba? I'm from. Baliw ka yata eh! Dong, may makaon ba? Urot na. So, kailangan alisin tong mga hadlang. Tulad ng nobya mo, alisin yan. Alas man buha nga mo, ha? Matagal na akong gumagawa ng ganito since birth. Gunggong ka! Hambugiro man kayo. Since birth. Yan. Yan ha, yan ha. Tingnan nyo maigi. Ay, oh! Ay, ay, ay. Abi na uban kan ba? Amo sa ning overtime Kailangan. man, muli naman may taw-taw. Kailangan. Yan. Center. Pinso man mo? Ipakita lang ako sa kanila. Dapat simpler. Oh, ano, bakit? Unahin mo, pasok mo yung dahon. Yan. Pasok mo. Tapos kailangan na straight jud. Yan. Yan. Dapat ganyan talaga. Yun. Tapos, ay, nakita nyo yan? Ganituhin nyo na lang yan. Ganihin. Ada tara dito wag ganihin. Ganihin Yan. niyo na lang. So, medyo matangos lang ilong niya. So, kailangan natin yan putulin. Putulin. Asa ibe? Yan. Side views. Pinso man nimo. Pwede pilihan na lang. Ayun nagunting. No more chance, no more. Yan. Kailangan ipasok na to. Yan. Yan. Tapos, Wala si kuya. yan. Basta malaking Wala utak. man dai mo yan. Di, alam ko to. Tagal na akong gumagawa ng ganito. Puno daw. Yan na. Yan, ganun lang kadali. Pila yan. Magaling mo na dyan, ah! Kapag hindi mo pagamitin to, ganito na. Ready mo lang. Ready na. Meron ka na. Dito ka magpilo sa kuan niya. Dili oh, tingnan ka ni. Medyo malaki lang kasi itong ginawa ko. Di man super mayonnaise man. Medyo. Sabi uban na wala ka abot oh. Mayabang na naman niya. Isa pa! Okay, gamitin to kasukar ka na lang. So, ikot mo, ikot, ikot. Ikot, ikot. Tapos, pag dyan ha, kailangan straight. Tapos, straight yun. Mo ba na magikaon kagahapon? Tanang wala na daw tangaw. Lood kayo daw. Mo ba yung gilang nagapon? Lami man daw. Pasok mo, pasok. 100 na ni kapina. Yan. Kailangan. Yun. Yan yan. Tapos, yan. Pasok mo to. Mo. Kuha mo, kuha mo, kuha mo, kuha mo, kuha mo. Hoy! Wow, kubot mo. So, yan. Yan. Ang may uban. Ano lang yan. Ano lang yan, kadali. Hindi lang yan kadali. Meron pa. Uy, ano yun? Hindi pa gamitin. Lagay mo na. Bitagay pa ko kang be. Tabang hidar, di pa naman man. Guys! Ibalik ka dito ba? Hindi mo kilabay. Kamu daw ilabay. Kamuti. Ano mo magikuha?